Broadcasting, the Advent hope in Christ. This is DXIM-FM 93.5, your hope radio. This is 93.5 Hope Radio Philippines with one. lagi tilu ang gitugpia panna kao kamo isamyaw ang tulong ko karuna tua sia nitu sakala gitan nagdandamu Inisa kalimutan Kuhaunog Lalinun ang nagtuman Bisantan pa yung tao Pihay bihayon satanan Nga sadius Ang pahiyong sa Atung 可能。 oras sa Hope Radio Philippines Butuan alas 5.57 Aduna ka ba'y problema sa imong pagtuon may tungod sa balang kasulatan? Ikaw ba nagkinahanglan og dugang katinaawan bahin sa Biblia? Higala, ikiling ang imong igdulumog sa pagkailangong niining at Bible study, study All the Year ah! Bible Study on the Air O sa kauras magtuglog sa insaktong pagtuon sa palaang kasulatan Bible Study on the Air Magagiyang kalimut, nagtos sa kantungan Bible sa iyong kagabion na usab kanatong tanan mga kapaglaom welcome sa atong evening edition sa atong gitawag Bible study on the air welcome sa atong tulumanon kamo nga naa dinhi sa dapit sa siyudad sa Butuan balipayong pagpakiguban ninyo ato makigsunan sa tibuok Agusan del Norte, Agusan Sur, Surigao Sur, Surigao del Norte, bisan pa sa silingan nato ng mga probinsya, diin maabot ang signal gayod no? sa Hope Radio. Labina das maragusan sa nyo bataan, naghantag mga nagasubaybay, pinaagig sa radio. So kamo nga nagpaminaw sa radio, kung daw medyo hinay ang signal, ang FM manggod Nang inahanglan ni mga kaigsunan antina. Butangan ninyo ang antina. Di ba ka ng inyong mga radio na maginay antina? Ayaw mo pagka pagkakontento, ana. Labi na kung distansya na mo din sa ato ang uh, tower. Ang buhaton ninyo, butangan ninyo wire mga tulog ka dupa lapas sa inyong atop butang mo kawayan o unsa inyong pamaagi dayon ang tumoy dito sa pikas sa ibabaw pagbutang mo mag, uh, magnetic wire baka ha bisag unsa inyong kagisan inyong ibudbod dito pagkahuman mga kapaglaom uh, kusok na na mo times 2 pa times 3 ang katinao ni anak Muna'y dapat na tong buhaton makaigsuanda kung hinay gud. Pero na'y uban mo yung, kapag laom di makuha din ang radyo sa moa Kung ano man, abot mangay tag maragusan. Sa kanya mong radyo, perti namang gud ka. Dugay na guba ay naon sa kadugay ng naguba. Palitig bago, mga kaigsunan. Ayaw mo pagagwantaan ng gubaon. Palit mang tag cellphone nga. Tag 10 mil, 5 ,000 kaning radyo nga naamoy amoy radyo makaigsunan nga kantidad o kanang 1,000 nindot na kayo nga klase nga radyo mga kapaglaom. Ngunit dapat ninyong buhaton kana kon gusto mo nga magpaminaw giyod o dugang pa sa mga programa din sa Ho Radio. Sa di pa na uh, tagaan o pagtagad kining mga text question karon morning atong cell number ha diin magkapadangat mo mga kaigsunan. 0963 913 8446 0963 913 mo mga paabot sa inyong mga pangutana, mga reaksyon, mga kapaglaom. Dayon sa di pa na to, atong insert makaigsunan nga pahibalo. Uh, Butuan Central SD Church presents Oplan Gugma unsa man ni a concert for a cause for the benefit of rebuilding the house of God with the asidors oh, dunay konserto nga himuon mga kaigsunan ang asidor singers matod pa din he, a renewed Christian musician this coming May 4 kanus ani mga kapaglaom Mayo 4 2022 pa uh, Miyerkules ning adlaw 7 pm at Charles Charles Function Hall mga kaigsoonan CEA Building North Montelia Boulevard Ongyo Butuan City Muna ang venue buy a ticket now, call or text this number. 0920-695-0528. Akong balikon. 0920-695-0528. Limited slots only, mga kaigsunan. General admission, ticket 500. Ang mga beneficiary ani nga mga church mga kigsunan is Pina Adventist Church o Payawag Adventist Church. Kabalo naman mo nga kining dunay mga biktima gyud sa bagyo dito sa Surigao area. So kini mga kaigsoonan ato na lang ning tabang. So kamo nga ni Asbutuan City o ni asa silingan nga mga lungsod, pwede mo magkatambong ni ini mga kaigsunan na text lang mo adto nga para mareserbahan mo og ticket para pod nga makatabang pagkita sa buhat sa Ginoo pag kanang tukod pag usab sa nangaguba nga mga simbahan plus ma kanang dasig pagyod ang adtong pagtuo kauban sa atong mga magalawit gikan sa Davao area ang The Asidor Singers. Okay? Salamat ayon ninyo tanan mga kapaglaom sa inyong pag uh, participate ni ining maong uh, uh, program. Okay, sa panato pa nato karon tagaan og pagtagad, magampo ta. Ning oras sa Ginoo. Sa dapit sa sayo nga kagabhion, gikalipay na dako ang higayon nga imong gihatag sa matag usa kanamo. Aron kami magkapaminaw na usam sa mga pulong nimo. na mo mima masabtan gawas kon kami imong giyahan karon sa balang espiritu. Panalangini ni tanang mga donor sponsor sa mga buluhaton sa nakadayang mga dapit, sulod og sa gawas sa moang nasod. Panalangin ni eh, Usab, ang tanan nga nakasabot sa kamatuuran, apan gidaog sa mga pagduha-duha. Mga kandidato sa bautismo, magkapanalangin ka. Mga backsliders nga sakop sa mong panimalay, magkabalik sila sa pagpangalagad nimo. Panalangin ni eh, kaming tanan karon, oban sa mga ni nga station, itugyan gyanamo o bans nimo sa tanan mo makapagyasan sa pangalan ni Hesus. Amen. Bible study on the air. Matod pa mga kaigsoonan sa atong Texter 95:18. Kapag laom on unsa ako dapat buhaton sa ako mga anak. Ang isa na bautismuhan na o gikuha sa iyang inahan ako giingnan ayaw baya pakan a og baboy og ipasimba siya panahon sa sa badok morning iyang text mga kaigsonan og dugang pa basin iya gipakaon podi ra kapag laomdan. kay salamat kayo So imo tong anak. O nya nagkuha yang mama. Murag naglagyo mo sa imong asawa, no? Posible adik kay eh, posible lalaki gid ang nagtext kanato. Exo so on ang imong anak bautismado. Mabitaw nga sa dili pagyod bautismuhan ang tao dapat makasabot gayod siya sa tanang pagtulunan. Kay bisag asa pa siya mapaingon. Kabalo siya onsay sakto, onsay dili. Manangwa kay angay dapat kabalakan kon ang imong anak nakasabot pero og nabautismuhan pananglit wag makatugkad kay e kanang bagong nabautismuhan abi ninyo pana at manunun manunon pa na pag-ayo. Magampo lang kita igsoon. Ngabisan na layo sa imo, ang iyang relasyon sa ginoo, wala mo distansya. Karon, sa di pa ang tao, hindi ka balak ani mo basin o pakanon o baboy. Nagisultihan mana na nay hugaw, na hinlo, o labaw sa tanan, ato silang sultihan onsay resulta sa mga tao nga naglapas sa balaod kamatayon man gyud Roma 6:23 kutob sugu sa mulapas sa bala ang sugo sa Dios mura law mana health law mana unsa nga balaod sa Dios nga nagapadayon alang sa tao imo nang lapason mandubag panahon sa paghukom kay ang balaod man mo ang siya ang batakang balaod sa paghukom. Sumala pa sa mabasa nato sa Ecclesiastes 12, 13-14. Kay pagkada doon sa Dios ang tagsa tag sa kabuhat nga sa paghukom. O ban ang tag sa tagsa sa katinago, maayog dautan. Sa versikul 12 nagkinoon, Kadlo kay ang Dios bantay ang mga sugo, kay mao ang tibuok katong danan sa tao. Panahon sa adlaw sa bado, na amang kahay simbahan nga duol dito sa imong anak nga iyang adtuan dapat tugaan sultian nimo ang problema kung gamay pagitsya kan nang 9 years old pa di pa makabeheg layo mo nai, medyo problema pero nakasabot lang gyud siya bisag na layo sa iyang ginikanan magpabilin siya nga magbalaan sa adlaw sa bado sama gud ni Daniel si Sadrak misa ko gabid ni abot sila sa yuta, nga freedom, walay ginoo, mga kaigsunan nga, mga tao. Pero, ang ilang relasyon, nga tos gino, wala mawala. Sa dihay nga gitintal sila, mga kaigsunan sa mga lami ang pagkaon. Dapat, privilege na to nila nga makatilaw sila pagkaon nga kanang harianon nga pagkaon. Kung basahon bitaw ang kanang Daniel Ono. Apan, tungod kay sila na orient sa pulong sa Diyos. Mga nanggaingon sa kining Proverbio 22.6, Bansaya ang bata, diha sa dalan niyang paggalaktan, kay bisan kon matigulang na diigod mo biya anak, kay nakagamot man. Nakasabot, kining mga batanon ng mga Hebrewanon, wagid sila mo patintal, sa mga mahalun nga mga imnunon. Lamian nga mga pagkaon. Siyempre, ang pinakasikat karon nga mga pagkaon sa kalibutan katong mga gipang bawal sa ginoo. Kanang karabaw baka dili na sikat. Ang sikat nila katong mga mga seafoods nga mahal. Tag 3,000, mil, mil ang kilo. Pero Arita mga kaigsunan sa gitogots ginoo, sama ng tambang, na ay 20 pesos, di magakitag baratuhon sa mga gidili, labinakon akon, mga export ng mga klase, sa maanian anang mga banagan, nga mga kanang seafoods, sumahal ka ayo, na kay mga export man to tanan, mga imported nga mga pagkaon ni Nabucodonosor. Pero unsa may gibuhat sa mga Hebruanon, ilang gipangayo, gulay, prutas, o tubig mga kaigsunan. Kaya nahibaw sila nga maunis siya ang original diet para sa katawhan, mga kaigsunan. Di lang kaysa katawhan sa, sa Dios para sa tanan. Kaya maunay design, design sa ginoo para sa atong lawas. Pero sa pagsumada, nagpabilin sila nga mga mahimsog mga kaigsunan dili mga luyahon kun imong naon, ang kusog mukaon og tambok ang hinginom sa makahubog og katuntaw di og mga tambok og labaw sa tanan hinginom og tubig mga juices nga dili mga mga daghag preservative kinsa may mas maarang-arang mga kaigsunan og panglawas Siyempre, nagsapir ang atong lawas niya ng imnonon nga dagag mga sugar, dagag mga alcohol, daghan mga kaigsoan og mga kanang preservative. So, nadaot. So, kanay mong anak, matod pa ni mo, kung pananglit pa kanon o baboy, okay ba na? Ang tubag dili na okay? Dili man na okay. Ma nang imog yung sultian ni mong anak. Tay bawon mo nga bisan tuod sa impagabatan noon subject na siya sa paghukom. Okay? Salamat so on, ang ginoo mga o ban maga panalangin nga na kanimo. Another text question mga kapaglaom nga atong tagaan o pagtagad. Gikan mga higalag kang last number 0903. Good evening kapaglaom, mangutan na lang ko. Di ba ang mga SDA o kuhan man ko na? abbreviation na mga kaigsunan, kana gitawag nila SDA daghan rabay kahulugan aning SDA no mo na nga ang common name nato dili nang sabadista ari sa gitawag adventist kay kung magisgot sabadista daghantag mga ka kapareha pero pag ingon og adventist masabtan na, nila mga kaigsunan. Matod pa niya, di ba ang adventist ang kanon daw nganong na may daw ang kanon daw mga kaigsoonan kanang na ay himbis sila kanang na ay himbis dili sa muka di sila mukaon og baboy pero nganong mukaon man mo og kabayo og baka wa well, di man may mgaon anang baka kabayo. O. Oh. Nga man lagi mo og kanang kabayo o baka, ingon pod pag nabautismuhan na bawal mukaon o baboy. Pero ngano man lagi na ay nakita na ko kaon man karning baboy kay walay laing sudan. Okay. Kanang giingon ni mo nga nabautismuhan na mukaon o baboy kay walay laing sudan. Mga kaigsuonan, sortihan ko kamo. Wala gid na totally nakagamot, nakasabot pero wa makagamot. Kailay ang nakagamot nga nakasabot og nakasabot nga wala makagamot. Pares ba ang tanom, ay e mong gi tanom pero wa makagamot ah, pag panahon mga kaigsuonan sa kanang baha-baha dali ra mawas out pero kadtong nakagamot nakahawid sa bato mga kaigsoonan ang ihang gamot laom gud og dulot aw wa na sugot na mga kaigsoonan og mapasmo kaysa mukaon pero di man mapasmo ang tawo mukaon og sudan ba di ba tinuod kanang sudan sekandari na lang na mga kaigsoonan pero sortian ko kamo mas mapuyde pa kita nga mga tao mukaon nga walay sudan nga naay rice kaysa magsigitag ka og sudan nga way rice mga kaeksonan di ba kung naa man nakita ni ana sa nalang na lang nga adventist pero daily gid na maoy prinsipyo sa adventist nga mukaon na lang kay sudan How much more kung maabot ang panahon? Nga, panahon sa persecution, sama sa nahitabo sa mga batanon o sa nga mga Hebruhanon, nga gipugos pagpakaon sa baboy, sa karning baboy ni Hari Antiochus. Basa na ito na sa Dos Pero asa may ilang gipalabi, ang pagkaon sa baboy o ang pagunong sa balaod sa Dios. Ang sugilano nagkanayon, na nangamatay gud sila. Pero sa ilang kamatayon, gitawag sila sa Bibliya bulahan kay hamili sa pagtanaw sa mata sa Dios ang kamatayon sa mga taong maunungon. Pero kung nikaon sila adto, baylo sa ilang pagkahadlo, na matay ramang giyapon, kaya wa may tigulang nga muhantod, mamatay, pero ang impyerno, naghulat. Maka impyerno di ay kapag laom, kung mo kaon, basanin yung isayas. Di ba pang dabdaban sa ginoo, tana nagkaon sa mga mahugaw ng mga pagkaon. Kung di ka di hindi itamutuot, wala man na'y problema. Basta kay ang dios mo'y nagsulti, ana. Once nga ang Biblia ganit mo sulti, di likid na magbakat. Muna gawin sa Biblia, mo abot kini sa hustong panahon. Di pa man sunugon pero hulat-hulati lang. Hulati lang. Sunod, matod pa ni nga pero mukaon o kabayo. Ang kabayo, dili na siya makaon sa katauhan sa Dios Pero masudan sa mga tao nga. Dili katauhan sa Dios Okay? Bisan ang baboy, makaon man na baboy. Kay ang baboy di pa makaon, wala untay nang gilitson son na na. Makaon oo, ka na waragot gihumba, gikilaw, gisugba, gitula, giprito kay makaon. Makunsyong ba sa tao? Pero di ka kita'g nangaon og kanang bukong, nangaon og kanang bunot. Purna nakita na ako sa Facebook, kakaog bunot. pero di normal ng Kaya ang bato, wa di magakitag na maligyag bato kay para sudan. Kay ang bato dili makaon. Ang baboy makaon. Pero dili siya tagkaon sa katauhan sa Dios. Nagkinirabang pagkalitok na ko ame narabagay elder sa bayugan kani adto sa dito pagko sa Pika Station pertigin yang suku agin sa ako na backslide na lang gito hantod na backslide siya kay nag kanang labaron po tog otok gipatawag yung ko niya sa so, reporta ka dito sa mga pastor sa imong gibuhat na kung sa may akong problema elder ngano nagingon naging on makas mga tao ang baboy makaon ko kay dili di, di ay mangutan na ko ni mo kanang imong mga igagaw na baboy wala sino nga ngano nga man sila kay Makaon. Ang baboy, Makaon. Pero dili siya pagkaon alang sa katawhan sa ginoo. Kay kung moingon ko ang baboy, dili makaon. Moingon mga tao, bakakon, bagining mga subadista, Nga naman lagi, nag, naglitson mig baboy, perti man namong busoga. Makaon man lagi, ingon ka dili. O, makaon siya, pero mabita ingon sa ginoo sa Levitico ang baboy kay may koko nga pikas may tail nga buak apan wala magapangusap sa si kinaon mahugaw kini alang kaninyo sa unod nila ni ini dili kamo magkaon kay hugaw kay kun ang tao dili pa gipasidanan nga kana hugaw mangaon tabi sag ako mukaon kog baboy nga karne kun wa lang magingon ang bibliya nga hugaw ni mukaon ko pero kay ang Dios nagsultiman nga dili ni pagkaon alang sa katauhan sa Dios. Babasa ba nato na sa manato na sa Deuteronomio 14:34. Ingon ang Dios, kining mananap mo, mananapa moy kaonon ninyo baka, karnero, kanding, serbo, korso, lagsaw, oso, unicornio, baka nga ihalas. Question. Kining mga mananapa kung kaonon kuning nga normal lang gyud di dili daot og mga lawas Gipraper na ko pagkaihaw mangutan atas gino, pagkasadoon ba ko tungod sa akong pagkaon ani ang tubag nga dili mukaong kag karnero dili ka pagkasadoon sa Dios ngano man ang Dios ba nagsulti nga iya ning gitugot sa pagpakaon. pero ang baboy o ang kabayo makaon ba ni? Tanawa gani. Aron masabta ni mo, dili mi mangaon anang kabayo, pero ako nakakaon na kabayo. Nga sa dili pa mi Adventist. Makaon ba ang kabayo na Gikaon ba na oo, oo, gikaon. Pero, kon mangutan na tas ginoo, pagkaon ba sa katawan sa Dios ang tubag dili? Ato tanaon mga kaigsunan, Libitiko, Kapitulo 11. Diya, ingon ang Dios kadtong bersikulo 3, kadtong tanan nga may kukong nga pikas, may tiil nga buak, og nagapangusap sa taliwala sa mga mananap, kana maoy mahimong kanon ninyo. Kaning tulo dapat na ani. Number one, koko pikas, tiil buak, nagapangusap sa kinaon. So kanang nag-usap-usap bitaw bisag wa manabsab. Paghunong niya panabsab, magsugod ni siyag usap sa iyang kinaon. Pero kung nagpangusap siya sa kinaon, apa na iyang kuko, dili pikas, dili buak, kena, wala makapasar, Sagisulti sa gisulti sa Dios. Nga man ang Dios mo'y naghimo sa tanang mga mananap. Genesis Kapitulo 1 Siya'y naghimo sa dagko o daggagmay mananap. So ang Dios mo'y nahibaw unsay sa'y klaonsang klasiha kini nga mga mananap. So, ang kamil, kailan man tingali mo kamilyo, na na ikaw dong, kailan ka kamil Isa nga o, oh, kailan mang kukul, kung kamil, nag ko ato ba? yung bata, bit manambong Kinahamot ko mga kay naas doon. Kadong kay ilang kamil. Ko nga, siya nga o. Nako, kita kagkamil. kamil sao Sige man, may panguha, anak. Nako. <laughs> Kadong di ang damang ng kamil, mga kaigsunan. Dili na damang. Kana bang, kita din ako wa po kita bitaw kamil. Nga, upat og teil. Kaya damang, bata, nga o tiil. Kana bang damang, mga kaigsunan. Oh, Kamil bisan pa nga kini nagapangusap o kay para sa batasan Skarniro. pero walay tiil nga pikas mahugaw kini alang kaninyo ang kuniho kini ra bang kuniho bata ra ba kay silingan kani ato iyang mga apungan lang yag kuniho mga kaigsunan Abot unsay kalainan sa kuniho o kanang gitawag sa uban o kanahan. <laughs> Nga naman nag bitaw kuniho, kaya bang rabbit, no? Di na na makaon. Ang kamil, ang kabayo, tanawan ninyo ang kuko. Di ba tibuok? nag bitaw ko ani. Ingon dahin ilokano. Ang uno dramay atong kaunon, Brad, di na lang na apilon ng kuko. Anong apilon man ng kuko nga, di man po na makaon. Nako, kinsa ba ko'y mangaon o kuko? Ang ilahanan man, maoy importante. Kaya kon wala gani sign, pananglit nag-treasure ka na ay sign. Ang sign, di mo imong bungkagon. Pagkaguba sa sign, wa na kay kapaingnan. So, buot ipasabot, ikso kanang kabayo dili siya ipakaon sa katauhan sa Ginoo sa kun nakakita ka man og naay nagkaon og baboy kay kuno wala na laing sudan aw kana iya na nang kaugalingon buot-buot wa nay labot ang simbahan ana wa nay labot ang Ginoo okay Matod pa so sa nato katikster, may gabi ikapaglaom, dili mampuntan ng tao nga mahubog, pangutan on sama sa imong gisulti. Matod pa, dili puntan ng sa mani. Ako kasabot. Kanang mga palahubog lagi, ato nang isgotan, na ay palahubog nga maoy na ay dili na gani katong akong bayaw nga Puerto Rican kon dili to makainom di gito makig tago or squarto sa kwarto marig, buto, marig agosan sor kay sundalo man to kanyad to. tago or gina kwarto at sa rooftop para Ma, mag ikita mo Murag di mo kaila. Ang naanad naman may sa ihang batasan, di, rapog ko magtagad-tagad. Labi na nga, di, pod kay masabtan yang sinultihan. Pero kung maka, makainom, mahubog na, mugakos na sa ako, muagbay na sa ako, manghatag nagkwarta. O, ingon siya basig nagtuo, kagwa ko'y kwarta. O, o, ba, kwa ingon niya ako tagaig kuaning imong magulang tagaig 1000 nako may ni di ay sigiranig may tingali ani palitan ko ni permig tuba, para sa mga nga tago, kwarta <laughs> bitaw ang punto nako nga na ay mga tao ingon e, an nagtaras kon mahubog pero mangutan ko ninyo maayo ba na atubangan sa Ginoo nga manggihatagon ang tao maka makainom. Pero di makainom, hilabihang dalua. Sa to pa, ang nakapa, himo niyang manggihatagon, ang bino. Nga sige, na lang nato ni palitan para mapordoy. Dili man, wako, wako problema kung ang tao mabuotan o madili kung makainom. Pero majority sa tao nga mahubog, dili na normal og otok. Kay kanan tao nga mahubog magsigig panghatag kwarta, dili na muna normal. Normal ba di ay nang mapurote mong kwarta, ana? Diba? Na gani tao maghubog, di ba? Nagani tao bang mahubog? Di gan mo nagad. di makainom, di managad, pero mahubog magsigig katawa. Normal di ay na, magsigig nalag nisi. <laughs> Mawa nang kaestrikto. So dili siya normal. Pinalangga kong egsoon. Naalay ni-react din eh, Kanoon na siya nga, Buotan siya kung mahubog aw igsuon maon sa may imong kinaiya kung mahubog ka mga kaigsuonan ha kung mahubog nagsulti ang Dios wa man magyong gino, kadtong mahubog unya may imong buutan malangit ang giingon sa Biblia, ang mga palahubog, tanang palahubog, dili makasulod sa langit. Wa may tao nga magbinuot, may nga magpalahubog ko aron mahimo kong buutan. Dili man kay part man pagdaot sa lawas. Na nagreact ko sa din eh. Si 4874. Tinuod na kapag laom dan. Wa kagyod, wa gyoy ayo ning palahubog among silingan matod pa niya, Among silingan diri magbuntagay og istorya aw okay lang bag istorya pero disturbo no wa na madi na normal sa tao nga magsigig banha nga panahon sting tulog no banga kaigsoonan dili na normal sa tao nga palahubog nga istorya ka alas dos na kadlawon, pero ni ah, dili hubog wa makainom Atong At tapoko dito sa gawa, sige, pag-istoryahan na yung buntag, kanang di mo nakainom, di ba layo rang alas 10, mga tuwog na. Pero kining hubog, ay e mong pahilomon magbanha. Pero kining taong di makainom, ay e mong pabanhaon mga kaigsonan. Muhilom. Nga naman, mahot ganong istorya. Pero di mag, pero magkainom. Aha. Bisa gwaan na sa lugar. Istorya gyapon maka disturbo mga kaigsun. Okay. Salamat kayo ng mga kaigsun. Stand by, lang. Broadcasting The Advent Hoping Christ This is DXIMFM 93.5 Your Hope Radio It's not oras mga kiksunan sa Hope Radio Philippines Butuan alas 6.32 Bible Study on the Air Text mo sa ato cell number 0938209 as ah, 63 913 8446 Sister Cory ibut salamat Sister Mona Suelo wala joy ayon ng palahubog kapag laom sa gulan pag drugs makapatay gyud og kaugalingong anak brutal pagkaayo ang pagpatay tinuod mana na kayo once ang tao hubog once ang tao sabog sa droga abnormal na ang panghunahuna dili na normal mabitaw nga dili gyud maayos siya alang sa mga tao sa takatawhan sa Dios o oh, dili pero naay mga tao nga against gid sila sa kanang war on drug sa ato ang pangulo. Ambot on sa kahay mahitabo sunod nga mga henerasyon nga na pud ang pangulo. Pero sultihan ko kamo mga kaigsoonan. Bisan kinsa pay mahimong leader ang droga, ang bisyo dili gyud mahunong. Walay makapahunong sa bisyo pinaagig politika. Pesan pagkamatay dayon, uluhon dayon ang hubog. Mubalik ra gina. Pero kung ang tao, nadutlan ang iyang igbalati, ang iyang hunahunag kasing-kasing sa pulong sa Dios mausab gyud ang tao mga kaigsunan dili pinaagi pinaagigihadlok og bala gihadlok sa gamatayon pero kon pinaagi og gugma diha makita nimo ang nindot nga kausaban sa tao pero pinagig politika dili ni mahunong samtang ang yawa buhi pa kaya ang Biblia nagkanayon, musamot pagyod ang kadautan. Mas grabe pa. Kung grabe ang mga adik sa panahon sa nakalabay ng mga administration, mas musamot pa ni hangtod sa dili pa mubalik ang Dios. Kaya dili sa akong gikaingon, dili ni madala o politika mga kaigsunan. Besa pa kung saan ni maghulga, kaya bisan mismo na ay mga political leader nga mga drug lord mga kaigsuonan na ay taga gobyerno na ay mga taga customs nga dakpan kay nakigkonsabo sa illegal nga pamaligya sa droga gikan sa ubang nasod tungod sa kwarta mga kaigsuonan pero kon nakasabot na sa kamatuoran di na ibaylo ang salapi sa iyang kaluwasan. mag po ay ta mga kaigsunan. Wa ko mag-ingon nga. Wa di ini. Ipahibaw lang tas Biblia nga mo pagod ang kadautan sa mga taong dautan. Pero kantong mga taong gustong kabaguhan, pinaagi sa pulong sa Diyos. No? Kaya mamaning mga mga muto sa mga politiko, bagong kabaguhan, pero inigpagkaling ko, doon may nausab mga kaigsunan tingali na ina-usab nga kaniadto walay semento na semento kana mo usab pero nung nga ang politiko nakapausab sa kinabuhi sa tao wala ang makapausab ra gid nato ang gahom ra sa pulong sa Dios mga kaigsoonan amen tani anak mga kaigsoonan kaya man sa biblia by the herson olaran by the rafi paulo by the Pedrera Sister Los Bimenda Orra Orha Liza, Salamat. Sister Lucilin Aplacador Badaroldan Bartolata Badar Antonio Galgo. Sister Anne Rayos. Salamat sa pagpaminaw. Sister Aurelia Largo. Salamat. Happy watching kapag dan kay ngano di ay og magsudan ko og gulay nga tangkong ang importante na ay luto. O, oh, kana laging istorya nga ni kaon man lang kog baboy kewa na magwilaing sudan. Dili man ang tao mamatay guway baboy. Pulos rata kanon, di ita mamatay mga kaigsuan. Mas dali pa kang mamatay, sige na og baboy. <laughs> Sister Rumilin Datoy, granadero, salamat. Badar Bartolome Labicani, Sister Kate de Leon, Sister Lablin Alaan, Selamat sa pagpaminaw. Sister Barta from Hong Kong, Badar Singkwang, selamat sa pagpaminaw. Badar John Labadia, Badar Juanito Bernal, Badar Burkit, selamat Sister Sally Ebuenga, Sister Corey Ibot, Badar Rodelio Magnetico, Badar George Nis, Sister Leng Britana, Sister Parkon, Sister Lorna Mundido, kanunay daw sila na minaw. Okay, salamat na ninyo diha. Orbita family o manding. Salamat, no? Kabi na sa mga bagong nangabotismuhan. Sister Maria Duropan, Brother Wins Magataw. Salamat sa pagpaminaw ninyo. Sister Eve Edjen, Brother James Mendoza. Sister Bona Suelo, salamat sa pagpaminaw. O ban pa nato nga mga kaiksoonan, nga naminaw Matod pa ni Sister Luz Biminda kapag laom dan, dako kaayo akong pasalamat. Ani nga programa o gilabina kanimo tungod sa iagimig, tungod sige paminaw sa programa ang ako mga anak karon nakabalik na sa pagsimbat tulo sa ako nga mga anak ng lalaki ako ang kamagulangan to anak karon sa spoke ni Apil na sa 1, 000, missionary. Ah, salamat no. Ikaw ba to Sister Luz Biminda Molina no? Kay nausab mga pilido. Emo tong bata tong nag 1000 missionary. Salamat. Amen anak mga kaigsunan. Pasalamat ang tang Ginoo. Nagigamit gyud ang Hope Radio alang sa matag usok kanato. Sir John Galion from Surigao City, Brother Joel Rilampagos. Salamat sa pagpaminaw gikan sa San Luis Moritula, Agusan del Sur. Salamat ninyo mga kapaglaom. Balik ta sa atong pagpanag-uban. Naatay question nga gehisgutan sa nakalabay pagyod nato nga pagtuon. Wa pa ta naghuman adto on unsaon nato pagpalabaw ang pagkamatarong nga iya sa mga parisyo. Ang tekster nato mga kaigsuunan nga kanang Osaka born again matod pa niya. Kapag laom matod pa niya, maayong hapon. Okay, salamat kayo. Kamong mga SDA matod pa niya. katumanan sa hagit ni Jesus, dili mo makasulod sa langit. Kung dili mo labaw ang inyong pagtudlo o pagtuman sa balaod sa mga parisyo. Mateo 5.20 Kamunahimong dakong supak o oposit sa tanang gitudlo ni Jesus o sa iyang mga apostolis. Kay nga galon, labaw kaysa mga tinunaan. Mangutana ko ni mo, 4805 On sa man pananglit ang gitudlo ni Hesus nga sopak kami. Si Kristo kun imong basahon ang Lucas 4:16, batasan ni Kristo kada adlaw nga sabado tuasya og sinaguga na asaman pangitaon ni mo ang pagkasupak namo kang Hesus. Kung ang Biblia nagtudlo sa pagtuman sa napulo kasugo, diligid supak si Kristo ang ba? Ang among gitudlo, wa nagkamuangay. ka muangay. Maunay labing tinuod. Dili kay kami, imong pasanginlan, ngahing supak may kang Hisos. O gang among doktrina nga gisunod sa lungat kay sa mga apostolis. Itudlo daw nga nisupak mi sa giwale, sa mga apostolis. Wa nimo mo mabasay ng Gingon Apostol Pablo, tibuok kasulatan gitoga sa Dios. Ang among gitudlo tanana na sa Biblia. Kung pananglit ikaw 4805, siyormang ko nga against ka ni anang balaod sa pagkaon. So ikaw mo ini supak sa Ginoo. Kay kung nakaila pa lang unta ka kang Ginoong Hesus, nagtoo manggod ning uban nga si Hesus na tao lang sa panahon sa bagong tugon mauragid na pero gawas ana wa na sila kasayuran kung kinsa si Hesus sultian ko kamo mga kaigsonan kanang Hesus kanang Dios nga nagingon didto nga balaano nang adlawng igpapahulay mao kana si Ginoong Hesus kanang Dios nga nagingon ayaw mo pagkaon sa mga mahugaw nga pagkaon ang ginuo kana Kay kadtong bato nga nagigistorya, nagnunot sa mga Israelihanon. Ono Korinto 4, Ang maong bato, mao si Kristo. Si Kristo, mao ang maghukom sa kalibutan, mga kaigsuunan. Ayaw mo pagtuo nga kay nagkaon mo og baboy, i-justify mo sa ginoo kay dinhi si Kristo wa magwali nga pangaon mgaon ang baboy kanang hugaw nakarecord na na mga kaigsuonan nganong iwali pa man ni Kristo ipasulat pa man niya sa bagong tugon nga naa na may nasulat nga balaod mabitaw nga sa Mateo 4 si Jesus, sa gitintal si Hesus unsa may iyahang pakigbatok kang satanas. Ingon ngon sa si ginong Isos, satanas na hisulat na. Kutob sa mga pangatake ni satanas, ang ib e, al kontra sa ginoo, ang Biblia, nasulat na ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kung dili sa matagpulong nagagula sa baba -ba sa Diyos, mangutana gawas Gawa sa Mateo 4, wa na baylain, mabasa na to. Pag ni Kristo, nasulat na. Kanang nasulat na, sa ato pa, nahit, humana, Asa man si Kristo nagkuha ana dito sa kanang Deuteronomio Kapitulo 8. Basa dito. Di ba na ana dito nga ang Dios dagingon ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matagpulong pulong nga nagagula gikan sababa, sa baba sa Dios. So, wa problema kon may ka nga di mo makasod og langit ay total ikaw ra may nagingon. Nya kadua matud pa nimo kanang inyong kamu dako na himong dakong supak og opposite sa tanan gipanudlo ni Hesus nako wa koy problema na sunod matud pa niya kun dili ninyo mga sabadista palabuan ang pagtuman sa mga parisyo sa balao di mo kasod og langit mangutan ko nimo 4805 na na ba nimo kon matod nimo di namo mapalabuan ang pagtuman sa mga parisyo sa balaod. Samot ka na. Kay wa na hinuon kay balaod. Nga naman, Sabado, imo ng gidomingo. Di hingkawas ka na. Kaya ang mga parisyo dili isang di keeper. Bitaw mga kaigsonan. Ito na nang na lalison kay maurapod in tao mo'y naabot sa iyahang kanang panghunahuna ato lang ning iampo sa Ginoo. Ang pagpalabaw sa mga pagkamatarong sa mga parisyo mauni. Ang mga parisyo nagtuo sila nga maluwas ang tao pinaagi sa buhat. Righteousness by work mga kaigsunan, pagkamatarong pinaagi og buhat. Ang pagkamat ang pagbuhat ba nato matarong importante ba na oo importante. kewala taong dili tarong nga makasod sa langit. Ang problema lang gyud sa mga parisyo. Nagtuman sila balaod pero wa sila motuo sa tagiya sa balaod nga mao si Ginoong Hesus. So asa may importante? Ang balaod o ang pagtuman kang Ginoong Hesus? Kanang diho kanang duha. Kanang duha dili nato pwede bulagon. Kay hintuo ka kang Kristo, nga mao ang Dios manluluwas nimo. Pero ang balaod gilapas, mga kaigsunan, kana nga pagtuo, gitawag ni Apostol Santiago o patay. Patay na, nga naman. Kung ang tao nagatuo, nga wala po siya balauray, o sa may pananaw sa Dios ni Ana, matod pa din he sa Ono Juan, na gita din he mga kay maog gini ang pinaka-importante kay gusto lagi sa yawa nga mairis sa unahon as ang balaod. Kaya nasayod ang yawa. Kung ang tawa na'y na balaod, nasayod ang yawa nga magparehas na ng gini ini. Kaya ang yawa, wag gini magtudlog na pulo kasugo. Mga kaigsoan. Matod pa sa 1 Juan 2.4 Siya nga magaingon, ako nakailakan niya. Sa to pa, Diyos nun apan wala magabantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon og kaniya wala ang kamatuuran. Waday kamatuuran, ang tao nga nagtuo o ginoo pero wala magtuo sa balaod. Ang mga parisiyo, nagtuo sa balaod, apan walay ginoo, walay kristo sa ilang kinabuhi. Zero gihapon ex gihapon na mga kaeksonan Nagkuyog ba ng duha? Oo, magkuyog na. Bulagon ba na? Naabay nagkuyog nga gibulag. Ingon e ni Apostol Pablo, sa Roma Kapitulo 3, versikulo 31, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayod hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Baliko na Ang balaod dili makaluwas sa tao. Dili makaluwas ang balaod. Kinsa may atong manluluwas? Si Ginong Hesus. Nganong giluwas man ta ni Kristo tungod kay nasayod ang Dios ang bayad sa sala kamatayon unsay sala? O 1:34 ang paglapas sa balaod. Kung ang tao nagtuo kang Kristo, ipadayon ang paglapas sa balaod impyerno ang padulgan. Kay magbayad man ta. Pero nga naman nga, di naman ta mulapas, kay giluwas naman ta, mga kaigsonan. Nito man tas balaod tungod sa gugma nato na higugma sa ginoo nga nagluwas ka nato. Ang mga parisyo, wala ni ana, mga kaigsonan. Mao nga, unsao nato pagpalabaw ang mga parisyo, tumano nato ang balaod o tooohan nato si Ginong Hisos. Dili na. Magkinabuhi ba tayong Diyos noon? Oo. Pinasubay sa balaod, mga kaigsunan. Matod pa bitaw din ni eh. Unsaon man nato. Sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw, importante ba nga naatay balaod? Oo. Unsaon man nato. Sumala pa sa Santiago 2. 12, Kinahanglan managsulti og managbuhat kamo, Ingon e nga mga tao, nga pagahukman o bos sa kasuguan sa kagawasan. Kay ang hukom, walay ko kaluoy, alang sa tao nga wala magpakita o kaluoy. Kung mga laglag ang tao, nga na ay Kristo, apa naglapas sa balaod, resulta kana na, nga wagid kay kaluoy sa imong kaugalingon. Pero naluoy ka sa imong kaugalingon, na tas tong kaugalingon, ayaw ning lawasa ka ng itugyan sa pagpakasala. Maunang atong palabuan ang mga parisyo. Kaya ang mga parisyo, yung unigin ng Isus, kamo muragudmog mga pantyon. Sa gawas mga puti, pero sa sulod kamo mga kalabira. Unsa man ang kalabira, pantyon nga pagkinabuhi output righteousness, mga kaigsunan. Pagpakitang tao, mga kaigsunan. Mura bag ba nga, may lang sa simbahan, pero sa balay, sobra pa sa mapintas nga mananap o kinabuhi. Dili malipay ang bana, dili malipay ang asawa ana. May ngon lang asawa nga. Himuunta na lang ning simbahan ning atong balay dong. Ning asawa nga naman, kay dito sa simbahan klabi man ka o gugma pailob kanang tanan pero di akas balay panulay man ang imong kinabuhi may mining atong balay butangan tanan ni kratula himuon tanan ning balay himuon pud nato ning simbahan kay gusto nako ang imong kinaiya dito sa simbahan maupoy kinaiya nimo diris balay Napay mga tao, anak. Baunang mga parisyo, mga kaigsonan nga kinabuhi. Maayo kaayo mo sulte ingon ni Ginoong pero di sila mo kinabuhi sa ilang gisulte. Mao sa Mateo 23. Wala ang Ginoo manaway sa winalihan sa mga parisyo. Ingon ni Ginoong sa Mateo 23, Tumanan ninyo ang tanan nilang gisulte." Kay nahibaw ang ginoo nga kanang ilang gisulti biblical na gusto sa mga parisyo. Kada warli, kada litok. Teksto balaod. Kay bao man si Kristo nga. Kanang oriented gid sila sa pentatyok. Hmm? Pero on sa may giingon sa ginoo, mga kaigsuunan. Ingon sa ginoo, sa versikulo 3 sa Mateo 23, buhata og bantayin ninyo ang tanan nga ilang giinaingon kaninyo. Unsaon na to ang ginasulti sa mga parisyo atong tumanon. Pero sa ingon ni Kristo, apan ayaw ninyog buhata ang ilang ginabuhat, kay sila maayaw rang musulti apan dili mo buhat. Oo, pag ingon sa mga parisyo, dili ka manapaw, sakto na. Ayaw lag tanawa ang kinabuhi sa parisyo. Pag ingon sa mga parisyo, bawal mang libak. Tumana ang gisulti. Ayaw lag sunda ang ilang kinabuhi. Kaya mga, par mga parisyo, mga marites o kinabuhi, mga libakiro o kinabuhi, himantayon o kinaiya, ang e una ayaw, pero katong yung gisulti. Pero, kon ang katawan sa ginoo, parisiyo o pare og kinabuhi, epektibo ba ang tubag dili? One time. Nakaad mi o lugar ba nga? Kanang, kailan sa maong tao? maayos sa pagtuo. Kinilaging kinabuhi na to nga. Kway barrier. Pagabot na mo dito sa ilang nataran. Samtang naghulat-hulat mi sa maong tao. Diha sa ilang kilid sa balay, terting daghan ng bunga mga kegsunan sa mga bayabas. Nga kadtong tag nagpuyo dito mga tiguwang, ang ilang mga ngipon dili na gid pwede og bayabas kay katong bana ang ipon duha nalag one port ang isa lima na lang kabu ingkitan pa bayabas magpangabilin pangabilin pa ipon dito sa gikaon kay dili na lagi na o gikadua ang mga senior citizen di na naganahag bayabas so gibuhat na ko uban sa kung kauban samtang nagulat-ulat me gutom ko kay mga alas 4 nanguha mi ug bayabas kuha mi kaon kaon mi agoy kay naay may duol gyud nga balay nga nagtan-aw sa amo gipangutan na mi sir nagunsa di ay mo diha nagulat ulat mi ni kuan mo ni nagsabot mi ingon niya walay problema sir kung naghulat mo kung nganu man ayaw lang gyud paghilabti ng bayabas nila Kukay ano man, Sir, kami silingan gudmi, pero dili gudmi mi mong hilabot kay kanang pamilyaha. maa maayo pa kun mga lata ang ilang bayabas kaysa kaonon og mga bata. Kay gisulayan na namog pangayo ilang bayabas, dili manghatag pero magpangahagbong. Mo nang akong hangyo sir, ayaw mo paghilabot ana kay kami maoy sulungon kami mo ipasanginlan nga kami naghilabot na ayaw ka bala ka, kay mo abot sila, naaman me. kung mangutana sa inyo kinsay nagkaon, kami itudlo. Kay ako nang istoryahan. Ang silingan, mga kaigsunan, mo'y nagingon ingon nga. Kana rabang mga tawhana, sir, sugot na mga lata kaysa manghatag, kaysa maghatag sa mga bata. Pero, pasimbaha, pa-worship pa. Pahatag pa bersikulo, pero daghana. Pero ang kinaiya, parisyo. Mauna nang di yun kung og o tao ngadto sa ginoo. Ikaduha, ang mga parisyo, wala magtudlo sa mga tao ngadto kang ginong Hisos. Ang ilang kinabuhi, ang ilang teaching, wala magtudlo sa pagtuo kang Kristo. Pa'ta naghuman anak, mga kaigsunan on sa on ato dugang pagpalabaw. Pero kon ang atong kinabuhi na ay balaod, na ay ginong hisos sa atong kinabuhi, ang mga silingan mga kaigsunan, malipayon, di ba? Malipayon mga kaigsunan. Kisa ay ninyo, sir, kana oh, o sir, buutan ra ba kina? Pwede mo, sir, hotdan ninyo nagkaon. Kay kami, natagbaw na may kinaon. Kay, di man na sila mgaon. ihatag man din sa amo mo nang kamo pwede ra mo anak kay kabalo naman sila nga di na na pero kada mo ingon sir kana mga tigwa nga di na mga ogbiabas pero masuko og hilabtan manulong pagsilingan pagka pagkaluoy og kinabuhi wala gay gi, Ginoo mga kaigsoonan mo nang ato ginang ang pangayoon sa Ginoo kay nagtuo man pud nga klase sa tao nga husto siya husto pero atubangan sa mga silingan atubangan sa Ginoo Mayroon sa ginoo. Kung gibat ninyo nga ito labing gagmay, gibat usab ninyo, kini nganhi ka tungod kay napupos naman makaigsunan ng uras atong pagpanag-uban. Salamat kayo ninyo tanan, mga viewers sa Facebook, ay magkalimot pag-share ni ini. Kamong naminaw na kasabot sa kamaturan, iksoon ay namuglangan. Kanusada ba nato, ito gyan atong kinabuhi ng atos ginoo, karon. Uban sa ko ang partner sa Pikas Lawak Kapaglaom, Joas Kapaglaom Jack, sa Transmitter Kapaglaom Bung Maglangit. Kini nga inyo so sa kanunay kapaglaom Dante Villas magamputa. Ginoong Dios, salamat kayo. Sa mga mensahe nimo, ang among kinabuhi makita si Ginoong Hisos, ug makita usab ang balaod nimo sa among pagkinabuhi matag adlaw. Gusto mi nga maandam among kinabuhi sa panahon nga mabalik ang among manluluwas. Salamat sa proteksyon karong gabi. Eh. Pinagis balang manulunda sa pangalan ni Hesus. Amen. Simba sa atong amahan, ug dili ang batbang himantay sa uban. 93.5 Hope Radio Philippines with one